Hi guys, good morning. Mag-pray sa ta guys. God of Father, Son, Holy Spirit. Lord, thank you Lord sa grasya Lord nasa imong gihatag kanamo Lord nasa mga tubangan Lord. Inaot Lord, imo ni panalaginan Lord, ang hatag gining kusog pas kabasko kalawas na namin Lord. Inaot Lord, petition ni kami kanunay Lord sa mga adlaw Lord na mga gibukaton. Ito na Lord, pasagmatan, pinagi sa ngalan si Kristo, mga anak ng Ginoo. Amen. Okay. Isa ka na copyright yan, guys. Guys, ganyan guys, kay basuan ko sa mama guys. No, hindi ko ano kasi wala. Oo. Bagaya ba pa hapon apa? Kapag hapon ba ito pa kay dako kaya kung ikaw. Very good. Run. Good luck guys. Serious. Oh my God! Wow!
Iyok pa. Buhi pa buhi. May kain. Apa man daghan mo na pa kan nito daghan. Dah. Ay, araw guhuman. Dagan dong sa. Dagan. Oh, di. Anday no. Lahat naman. Mula 10 minutes. Yung kuan. Itong pumili. Dagan ka kung batake. Request mo niya. Ano lang. Ano pa pa? Ako. So, ate. I am the one, the way your son don't need to. Ate. Ayos ka no? Isa po ba? Mga Bisaya. Sarap talaga guys pag mga ganitong mga kain natin guys. Simple lang pero napakasarap. Tinulang manok. Lagyan ko ng malunggay at Gulay! gulay lagi. O sayote. Luya, tanglad. Parang chicken native na guys. Ang balik guys. Kain. Kayla, request na niya guys na lutuin ko. Siya nag-request nito. Tinulang manok daw. Palagi na lang siya naka-gulay guys eh. Pero nilagyan din natin ng gulay yung manok. Tingnan nyo guys. Sarap ng kain eh. Kayla.